Ay na, Maria! Kaya mo din mo ha? Ibabang nita maleta. Igo ato yan. Walang kwat ka talaga! Aping kaitan na o kininayo at pang pangurang kay mamuman ang kinyayo tanging Dahil kapsat! Ay na. Simple mong sungwa din sa amat ba yung kabsat ko? Ay na. Ay na, Belen! Ay, nagtitikap sa kundang party buton! Ay na, Belen! Ay na, Belen! Kumusta ka, Belen? Apay ay nalinda. Mag-imbor na lataping iwa mo. Ala, ako, ay na, kapay ko lang nga nakakangdod ka ngayon. May nagkapgapom, aya. Anak, inyagad kabsat ko dito. Nagluganak ka. Pirmi mo tiplatnan. Ay na, ako. Nga busor kun ayat ikasto yun. Ay na, kapsat. Sakit mga wait ang kapsat sa asakon. Wala day talin-talinda iso tipas pasungad mo sa rabo. Umihin namin. Ito yung nila tipas pasungad ni Marites ang linda nga. Pag-apaan yung daga ko ni Kapsat Marian. Ay Nakabagis. apo, may kundi. Napayag na din maganiinang tayo. Ni ang Maria, kapsat naman, apo. Ay, Diyos ko, ang kay malang mamuman. Linda. Nakag-agom nga ron dan. Apo, kayo. Lah, yung kaiyaban ni Marian, tagsasamo tayo. Ay, naapo, abad pinigil sa kabalang kantis kakabsat ko. Apoy, laad kalat kakabsat. Wala may kantoy papatang tayo dito. Daga nga pag-apaan yung panilinda nga. Sulako di tante nga man malpasa nga patpatang. La kapitan na sa mo madagti agom kan balang kantis si kabsat ko nga dito lako di daga ni inang ti pagpinpin na tayan dan. Baka mga damag. Wen man ta ni dagito yung pinatay ta dinuron ta may dibantayan. Sugaron kapitan na tinaamak ijabrod. Kapitan natin kasuratan, kapitan ang bagig. Nangan alam dita Maria. Interdingin ang didi. Ilang bakit? Ay na Maria apo na bayag gading maganinang bakit tayon. Ay, handa Nangan alam basta dita. kapitan natin kasuratan ka. Lalabas sa ama. Peke dita kapitana. Kunak lakad peke dita. Inyo tinay kabil itoy. Nakabanban paper mat kita. Dati kita palang kwad mo Maria. Apo kayo. Awan dita. Kabsat. Awan dita nga kasuratam. Lah. Tamalpas dito nga patangan. Adagtoy kanyak to original nga papel kinagata yung nga inted ni Kita palang kwad mo Maria. Oh, no nang alala Amo kapsat na Belen papel. Purang papel. Apay. Surat na talaga. Tao Maria, nakablang-blang kulit ang papel nakalalaan dita. Natura na ito. Awan. Nakikita. Apo Maria, nakatagtag si ka nga talaga. Ami nga taganiin ang bakot. Bagim. Apo aya. Na Maria, kaya mo din mo ha? Ibabang nita maleta. Igo ato yan. Walang kwat ka talaga. Aping kaitan na o kininayo at pang pangurang kay mamuman ang kinyayo tanging Dahil kapsat kung wag ka Maria. Isto na Belen ngumiwatang ka pa imot. Lam sa kapitan na lagarod. Umuna ken haang nga maudi nagpintas nagbabasa. Ay kapitana. Kininayo Sa nagpintas. bandang kapangkas pero tamatang data. Gusto nga papel. Ay, pagalan na pa imaninang yo. Kapitana mo. Tamo nagpintasan na kon. Ay, iti agrupropa nga talong apok kasla aso. Ay, Apo kapitana. kasla kay kano aso. Aso ano? Sigarilya yun. Padilita Sigarilyo yun, Maria. Maria. Ninanang tayo mo. Denggan nyo ang pinalpas. Aso tayo? Ay, denggan nyo pa itap no malpas. Tagari. Kapsat tayo nga ni Ay, Maria. Tagari. Wala. Denggan. Punam na una. Kapitana. Ken iti 15 nga hektar ko ket may pan iti talong nga apok. Nga ni Maria, Linda, ken ni Belen. Ngam daytoy nga 15 nga hektar ket ay kininayo.